Good morning mga ma'am sir. Naigda pagyapon ta karon mga ma'am sir. Panugno kog balik gabi mga ma'am sir. Luya pang bibina. Labad pa ang ulo. Naigda pa ta ni. Good morning, good morning. Ito yung nagpa-shoutout na to. Taga ano siya? Shoutout. Paano siya pa shoutout tol? From ano? Ni Palawan daw siya, taga Palawan. Shoutout mo na dol. Sa una, katrabaho po ko na sa una sa Turon sa Palawan. Kaya trabaho kami ang gahimo og karsada di ang highway di sa una. Trabaho ko na sa una dol. So salamat sa imong pagpa-shoutout. Kaya naabot ang ato ang video di. Salamat og shoutout po di ni ma'am. Na siya karon sa Japan. Og salamat kay shout out sa mga gwapa-gwapo na tong followers nga na sila karon sa ibang bansa para pagpaningkamot sa ilang pamilya. Shout out mo dia mga ma'am sir. Amping-amping mo dia kanunay. Ay anta ang nabilin diri sa Pilipinas unta magtinarong pod dili kay diri nga nabilin unta katong napo di sa gawas magtinarong pod sila kay dili gid limning ang usa ka pamilya nga magkatibulaag kay maapektuhan ang mga anak. Oro na siya mga ma'am sir. Luoy king mga anak. Kamo inyo nang buhaton dali ra kay mo makarecover pero inyong mga anak hangtod sa hantod dili dayon sila makarecover kay inana ang kalagayan nagkahiwalay nagkabulag lang gumikan sa mga pang binuang sa ilahang matag-usa nga pamilya. Shout out sa nabili diri sa Pilipinas og shout out nga katong nagtrabaho sa gawas unta be strong lang be humble lang sa inyong relasyon kay para dili magka hiwalay ang iyong pamilya kay usbo na kapag ingon luoy kay mga anak mapiktuhan ang mga anak sa inyong kalaki. So kana lang. Wala. Awa akong palala po. Okay, katawa na po tag-kape. With kanon pa. Hindi ba? Asa ilang sudan. Love you, love.